Naduong na may karon guys sa clinic for the laboratory and for the check-up ang person for today's video mga kagahi. Gihapit ra ko ni Undoy kay uli man siya sa bahay nga guba. So kung unsa may resulta karon mga kagahi sa laboratory ginuon ni nasayo dana. Managingan nga agid ang pagbuot mo ay matuman. Salamat din gahatag daning ang dress. Kay ba nakakinsa ka. Thank you very much. Ganahan ko kay bugnawon. Ato na mitay. Alas 9 nas buntag mga kagahi. Alas 8 man tato amang sabot jan dugay mas undoy og balik. Aligo ra ko nanudlay wa na ko gibutang sangnaw gadari kog mas kay abog. O init gani mo abog pug karsada. Asa man ka? Jual man. Asa ka? Mato ka lungsod? Are likod sakay. Merkado ka nang? Medyo masulog uning ang mga naong mga kagahi. Kulbaan pud mi tawo sa resulta sa laboratory karon. Salamat sa Ginoo kaning dudjog na tag panahon. Adto lang magnani na ni tibok adlaw. So pareho may waiting ganay, busy gamong mga nahuna. Agao man punas dyan na. Diyan nagao pa dyan sa bata. So ganay daras bukid kaya di heavy traffic. Di pareho siya di ka pwede maglangan-langan kaya maliit gazig ka. Grabe kulbaan na haoy, buto-buto bang dughan. Ani ko tig pa check up. Ani po ko tig palab sa Ali Grace. Nani siya sa ubay, sa Bud ubay. Makita ra nimo basta mudung kag Don Emilio Hospital. O pa alas 10 abot na mi dari. Gali ra kazug biyahe kay limpyo magkalsada. Highly recommended din na guys kaning clinic dari og laboratory. Sa di na ka magbubunggo sa mga taong daghan. Mabuotan pag mga doktor ug mga staff dari. Mo ni ang request guys, thyroid panel ni og ihi. Nag-monitor focus ihi na kay basig na UTI ba. Piling thyroid panel mo ni magsulti og nabay abnormality sa ahoang thyroid. Jumal-mahal ni siya nga test. So ang procedure dani guys, kuhaan ra kag dugo dari sa braso. Na nag-uo ko kay ning bukol sa thyroid. Mo galitra. Wah, man ko yung bata, yung bukol lang sa galit. Okay na guys, naka-extract na sila dugo na ko. Malalaman na gazin ni karon og nabay problema ning hang thyroid. Kini mo panisod lang sa ang ihi karon to ana. Pa-urinalysis po ko kay may bawag na ba UTI kay sige ra ba kog ihi-ihi o normal ra ba nis burus. Nanon po ni tubo. Wa mo tubog ang timbang, dapat ning tubo pudig mga 1 ka kilo, dam day ko sukli ra na bilin. At itaw ning daginuton, madyo na laman ni dugang-dugang gasolina. Mahal na ra po gasolina. Utiwasan ni ninyong video guys para makahibaw mo kun sa update. Mana may kita sa ang ubi, kuma na pa may istorya sa doktor. Mo ining tanaw sa ang liog, ug mo pining basa sa lab test. Karon kanahotdan man mi kwarta. Kaya man pugugi pamalit ng mga vitamins dito sa clinic. Mga mag-withdraw ta dari guys. Ang importante jud kadto natay tinaguan kay sa panahon laging na emergency para hadani wa ko magdahom nga sakit pug ngani. Withdraw ko kay napay palitunon adto sa pharmacy. Ging na nasundoy nga ako ra lang may maglakaw-lakaw kay sakit ang lubot ug nilingkod din sa clinic. Karon muduong ta dari sa pharmacy. Mo may duo dari sa withdrawhan. Palit ko og whole wheat bread ang snack. Wa ag isa pangitaunon pa ni. Ano para sa kasing-kasing. Tagbilaran naman na ugma. Di basig nas mercury drug mo kita di pwede mo inam na kuno kudani kay madami sa heart dani gid. So kuya man makumpleto gang gipamalit dato speakers di ako sa mercury drug. Mga jud ning ubay kay napay mga ingani. Ug pa mga ingani mapugas kasi taga to syudad. So hopefully naara dari gang gipangita nga tambal. Aron dali aran ha guys kay giuna may lagburos og senior citizen. Priority mga jud nila ning naigi pang sapa kasi katong mga tiguang nga nag-iniud na. Na. Darta dulu. Darta dulu. Ato tatas gym. Okay. Ato, nag-gym man sila. Tanong sa ko. Ha? Sakay tutas na. Mukhaan ka? Kani sila may kali. Karon pa jud mi na uli makagahi kay ning hapit miss bay sang igsoon kay birthday mo po sa pagumangken na makals pud ginagmay kay kutas lagi. Kay hanggi paniud to ganina ko anra supaw dito sa 7-Eleven kay alangani naman ilakaw ja. Aghang ubi gikuan gi-refer man ko ni sa doktor nga makatan-aw dari. Mao to nga nalangan ako. Kuan alam ko na niud to. Nagpapalit ra ko ngundoy og kuan. Supaw lagi to sa kabuok.
Mo to gikatasan ko. So, ag update karon. May mga tambaw. Palit day pagkukuan. Kining pan. Palit ko pan. Gardenia nga kuan. High fiber para di mag-tubol. Nga na po itong gastos. Ay! Tiri guys, ang hubag ang mata daan na kay pagkahibaw niya sitwasyon na ho, naghilak-hilak. Ang kasabuan kay gihilak-hilak di pwede. Matrigger na siya sakit ng ma-stress siya. Diya ako, ma-stress po kung magtanaw niya nga maghilak. May palit ko og vitamin C para maundoy duha. Mag-double dose magyapon ko kay gang sipo na pa man mawa. So mao na ni si Jaag para sa ang thyroid, anti-thyroid, thyroid Bisaya. Good for kuana ni 1 month. Ani paras kasing-kasing. Good for 1 month. Na makaingan ni kutir, nga ni kurmatir. Para lagi skatiring kasing-kasing. Pero pang beres. Terus gimana? Ito rin na nagipalit. Hindi man ko pwede dito. Ibarusan ko. Pero safe ra kung bata. So mga kagahe, na-confirm sa test. Nataas gazi dahil ang thyroid hormones. Dahil paan nga wala mi. But pasabot mga kagahe na ako'y hyperthyroidism. Pero gi-explain man po sa doktor nga naman po'y treatment siya. Pero gyapon kali ka dyan makahuna-huna tagmaot. Diya okay rapod kadyo kaya ang mga tambaw safe ra sa burus. Kali duha ka tambaw ni anti-thyroid ug agisa paras kasing-kasing kinaglagutob ang kasing-kasing. Isa ka ang heart rate tungod sa overthyroid. Dispenser. Para sa mga balik sa inyo na nag-order. Butang datos ko ang baka nang chargeable rin. Charge ra na dyan dyan pislitan dyan mutagay na siya ba hindi na ka nagjabu-jabu musidzop siya nga nagtubig murag mahay mo bang pusit ito gaya mo gunab niya ang daghan sa corona pakulba pero na may gatag na para pakulba o para pawa kay makakus og ka ng heart attack kaya og mga nakday ugwa ko na ibaw madyo gani kay na madyo gani kining bukol kay nakaibaw ko nga na yun eh kaya ugwa pa nining bukol ito kaibaw nga taas na day pwede ra kong heart failure ano bati dito doon naguna ba dyan dahil naman ka na sa una nagtrabaho pa ko sa kuhan may magkakulbaan ka mag-isa ka ginawa kuhan mo panic attack ko hindi ba kabuto mo diya baw, ingin magpod ag doktor nga bag-o pa man jud kuno. Kay normal pa man aghang usa ka katong hormones ag duha na may kuan. Bago pa nito. Pud pasabot kuno bag-o pa. Ingin siya. Man pwede pa kamana ka. Kay di man iba pa. Pwede pa kuno jog magkalisod. Mag-anak kuno ko normal pero mag-andam kuno vacuum. Kay di kuno ko pwede uteng jud uteng taman. Vacuuman kuno tugos batag mo gawas na. Kado na ka. Saba sirong iro. Kalit mo. Pasig ni. Di ang dudala ni nana ni daan kay kaliwat man nato. Ganing gawas ra jud siya kay Boris ba. Nana ni daan. Ganing hyperactive lang siya. Sabaa po na ko. Uy. Ya, kada nga sa giro yan day. Abo kag iring daer hindi masukog iro. Magilak-ilak man yung musabot nilo nang ijang. Bawal man ang nga na stress. Ako bawal pud. Ada dede ka na daw ang baboy din na. Ilang taon ito? Musod ka kay? Ha? Musod ka? Ilang taon din? Bao, makuning kuan mo pa yung pag-uli na mo ni hapit ra mo ko kare sus mo. Wala ka taon? Ha? Napamay mga pagkaon. Mamagod mahurot lang mo. Napamay tingketas puteron. Ikaw tayo, nagutaros. Alis yun ng mga tao. Tay. Positive jud. Isa. Ang leog. Ka? Thyroid. Eh. Pero lang ako itambaw gyapon. Wala na. Kaliwat lagi.
Nadali mo. Madali na kapulang Madali man siguro. Pero di ka magpanganak kuno dan ug di gyapon mawa biopsihon. Tanawag cancer ba? Para basta tidi din gito sa una. Kaliwat sinatan nila tatay no. Iya kaliwat. Iyo bito kaliwat nila tatay kuya. Madyo pag ilan na puro luas ra. Luas ra hubak. Nagkatatay kaliwat kuya kay mga tumor, mga bukol. Ba, aninita, leukemia. Ansay kamat dyan sa imong kantay, leukemia. Isa. Mga tiliyo. Imong mama. Ja, Tumor. tumors utok di ay. Tumor soto. Oo. Din sa pagkapod. Dili na leukemia kay sa dugo man na. Kisa matong na cancer sa dugo wa? Pisa. Si aninita. Ah, imong manghudtay. Ag si huloy, Ay. cancer sa tilaok. Baga. Cancer gyapon. Pero kasagaran cancer sa atay. No. Aganagan. Pero cancer. Asa makamalingkod ka dari? Mukod ka? Hara mas tiri. Hilak-hilak na pud. Aliana. Ato asas tatiri yan, panauga yan. Apa kira dia? Mami, Hilak-hilak. mami ato. Nag-uuna ko no. Ngadtuon dat mami. Panauga. Yung na di maghilak-hilak. Ang gani ko nag-u. Matay, mahimo kung sa'y plano sa Ginoo sa tang kinabuhi. Weekend. Kato ang danggan. May begas ang danggan, sud. Kato nga sakit-sakit, lami. Lugitin. Panauga yan! Nauhon dat mami. Nga di maghilak-hilak na to. Kaya delikado. Ato na po yung siya. Kagaran yapon. Ha? Kagaran. Di paron. Bisin daig mawaran, dinaras burus. Na may iban ko no mawa, nga nag-doktor, inuman. Buwas yan. Ning bukol man. Buwas yan. Lagi. Ano sa natin kaya mo rin kilo mo? Pero taas, makalugdat ning mata kay hyper. Mercury drug, nakasi siguro gamot ay labi. Ha? Gadto subay. Griper na pus ang ubi. Ha? Baji magdoktor. Napibayad? 300 ra magin ang check up. Kuan may mahal, laboratory 1.5 kada semana. Ha? Aw kada duha ka semana 1.5 laboratory. Lahi pa pud tong pagberus. Kana sa kuan ra na, kuha ra dugo. Monitor sa thyroid. Thyroid monitor. Bayad ka na? Duha ka semana. Wa pay labot tagtambaw, taste ra na. Private? Private. Private kay di makugusto-musod pa sa ospital. Kidaghana may nga mga sakit dadto matakdan pa lamang ko. Kuha ag dugo kada 2 weeks. Mahal po ng tisa po, kaya 1.5 po gratis. Papalit ra kong undoy manok. Okay ra na, oy, wang ganay ko nahaglok. Agarang kagawa nagbata raman, pero gisigurado mas doktor nga di ko na madaot ag bata. Sa tambaw ba? Nanginan basig makadaot ag tambaw. Man kay mao man jud ko niimnon sa mga burus nga. May buker. Wa nang ko nag-umaram tong gagawaan nagbata kay luoy. Dagan man sige gwit ira tagas kinabuhi. Dako na nga yung paliw. Ning kalitra lagi, bada pa ni sang adlaw, deskuan wa pa. Ga sang adlaw ning kalitra. Kalita dala kong kurata na dili. Kurata gani na pud. Ako mayroon kurata dyan na kapag nga na ano. Pirmi ba dyan ko manginay nga na sa liog. Dito mo to gana, dili mo ko buhay ka. Na-confirm man sa laboratory. Na-confirm naman dyan sa laboratory. Di na dito ko di magawa kaya makasamot dahil siya sa taas. Isa siguro po kay gaupo ko ganina pag lab. Nag-uuman ko. Taas po, mapunin samot ka taas. Agkaring sa katamba para sa kasing-kasing. Isa ma? Kay magunab lagi mapaspas lagi. Abi ko normal ra na. Na mag-anxiety ko. Mga na dayto. Ano dayto sa connection something dito sa taas o thyroid
hormones. Ano yung magagana, bagandaghan, makalitra ko kakulba. Bisag gamay rin na something nga di bitaw ikakulba. Kulbaan ko. Mauda ito. Oh, di na ako kakag-happy man eh. Bawal na akong sodium. Kakadanan raba kong happy oh. Kaya pakalig na lang mga mga kagahi kay kay ko daring isa ka-control sa ijang emosyon. Kung hilak-hilak na lang ko stago. Isip ka magpakita weakness daring pamudyo akay. Halos mga weak rabatanan ako ra ilang gihugutag energy. Laban gihapon, padadon gihapon kinabuhi. Importante makainom og tambaw. Mao tang uban nga matay daning sakita kay wa man kainom og tambaw gud wa nila atiman na. Ato ilang guyo turning hilabot silang kasing-kasing ilang atay. Unsa man to hinungdan silang kamatajon. So mga kagahi, please pray for me also. Salamat.